Maigsoon mayong gabi istanan. Niyata sa atong tulmanon nga atong katinawan sa pagtuong katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam non potest isi Deuteronom Quinum subis diritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung waas kamaturan ipasukan. Ang labing taas na ng kamaturan mampung sa Diyos. Ang pung nga miguwa sa baba sa Diyos. O ang pung sa Diyos enduring, lasting. San Mateo 24:35, mahanaw ang langit o yuta. Apan ang mga pung sa Diyos dili mapakyas. Ang simbahan ni Barug, ang simbahan ng katolikong itukod ni Kristo, gipasukan sa kamatuuran. Manang musultitas kamatuuran, mandog manditid ni Kristo, San Juan 8:34. Alang sa kong pinada, nagsugo ko kanila. Isulti isangyaw nila ang akong mga pulong. Sangyaw na to mga pulong sa Diyos. Sa dakong pahigugma, sa dakong paglaom, o kung sumbalikon ta, kita sayop o dautan, daigon ng Diyos. Dili ta masilo nga doon ay commented on us negatively kay mao magina. Kung sa ka tubig sa dagat nga linaw kayo, sayon kayong ilangoy. Pero dagko kayong bawod, lisod, pero kana nagkahulugan nga gisukod ang atong kalig-on o kamapadayon. Maigsoon atong ablihan sa pagampo. Sa samahan og sanak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos sa langit ng amahan, among gipangayo kanimo ang imong kahayag, lamdag Espiritu Santo, nga samtang magtuon mi sa imong mga puong, amo ning mabansay sa among kinabuhi, mapaambit sa uban, o nga kadasig kami sa kinabuhing way katapusan. Tumong, dili bahandi, dili kanungganan mula bayran na, dili gahom, kay kita ginatagan o gahom sa Espiritu Santo, pinagi sa bunyag, nga nangahimuta ng mga anak sa Diyos. Kung muna yung labing bililhon, hindi pa yung magitag anak ta sa barangay captain kung siya nag-anak ta sa Diyos. Po sa mga igsoon, niyata sa itong pagampo nga magayo sa tas tabang sa mahal nga birhen, nga iya mga pagampo nga di man iwaklit, di man balibaran ni Jesus. Atong tuktukon kanunay. Singkasing sa mahal nga birhen, nga magampo para kanato. Niya mangayo ta nga makapaambita o makaambita siyang kabuutan o ka mapaubsanon. Among gipangayo Ginoo ang kalinaw o kayusahan tungod sa dagkong gubat ni tabo sa kalibutan sa Ukraine, Russia, sa Israel o ang Hamas. Nga daghan libo-kalibo ng kinabuhi na ngamatay. Kining maong mga nason nga nagka-ulbo ang gubat. Ni takod og ni apektar sa mga karisdanan sa ubang nasod. Ginong Diyos, gahom sa kalinaw na kanimo. Amo ni gipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginong manunubos. Amen. Amen. Sa ngalan sa Bahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon uban nato niya si Brad Carlo J. Badinas, niya sa si Brad Dennis Barquez, niya sa si Mado Aquino nga mo apil mo salmot kanato karong gabi yun. O niya, doon ay bumula kayo nga pamakli na ito sa bala ang kasulatan. Kaya lagi doon ay mga kaigsunan na ito, mga katoliko, muingon man ng, ay, alam mo, ang lalis-lalis, uy, kay samo kayo na, kita mo kaway. Naman sa'y makiglalis, makiglantugi nga, di makakitag away. Ana ta si kaduha. Kay doon na tayo mabasa din sa balang kasulatan nga si San Pablo mingon yun, gipili ko sa Diyos nga manalipod sa maayong balita ni Kristo. Filipos 1:16. I am chosen by God that I will defend the good news of Christ. Kaya ka mga balita o pagtulunan sa Ginoo, mahimo mo sanang iyatakan, lubagon, nga di na ta may kugmas mga puong sa Diyos kay wa may nada.
diha sa mga sinayop nga pagsabot. Mo na nga kinahanglan nga tuon ta sa pulong sa Dios uban ang pag-ampo kanunay. Unya mo lagi nga si Apollo sa kabatanon nga tinun-an ni John the Baptist. Pero namatay na Juan Bautista. Mitakli siya sa pundok ni Kristo. Si Priscilla Aquila magtiayon nga dedicated yung kay bugat kay ilang pagmahal, paghigugma sa puong sa Dios ug sa tinuon nga reliyon. Makalilipay ang ilang kahimtang muna ni duol si Apollo gidawat ug gisultihan siya sa dugang pa nga pagtulunan gikan ni Kristo kay siya tinun-an man ni Juan Bautista nga nagsunod siyan tahas Ginoo. Ug matud pa daghang nakabig ni Apollo sa iyang pakiglantugi daghang na og nausab na bag-o ang ilang kinabuhi. Naman lagi di ay ilang tugi nga makapabag-o. Siya ni atubang uban ang pagsalig sa gahom sa Dios, gahom sa Espiritu Santo og sa pulong nga iyang nadungog kanunay ni Juan Bautista og labi na sa panudlo ni Kristo gikan sa magtiayon Priscilla Aquila. Daghang nakabig kaniya. So maingon nato nga dili di ay tanang mga lales ug lantugi mo dunggo sa paghamag sa dakong pangpang kasamok nga mag-away ta. Dili kinahanglan mag-away ta. Maminaw lang ko nimo unsay imong gunahuna, unsay mga pagsupak, unsay inyong wa masabti sa Iglesia Katolika, may mo inyong budburan ng mga malig-on nga pisi aron mahugot ang inyong pagwakli o pagsalibay sa Iglesia Katolika. Pero kami kutob sa mahimo maminaw. Unya kung may panahon ug tugutan mo paapbit sa puong sa Dios. Period. Sa balikon na to, kini si Apollo, he converted by the grace of God through debates, public debates. Yan din isa sa buhat 18:4, San Pablo ni nga nagpasiugda. Og siya nangatarungan dito sa sinaguga sa tanang adlaw nga ipapahulay og nagalukmay ang mga Hudiyo og mga Gresyanhon. Mao ni ang mabasa nato nga ang mga naa sa sinaguga mao ning Judaism religion nga gibili ni Moises ug daghan nagpasakop sa Judaismo liderato ni Moises sa Ten Commandments ug iya mga pamalaod ug daghan na daan niya. O mao ni nga ang gipadas Ginoo niadto gyud sa sinaguga sa ilang kapilya. Di man ni simbahan o sa may dakong simbahan sa Jerusalem, templo sa Jerusalem. The others are house of prayer, house of learning. Mo nang man sinaguga. Og siya nangatarungan didto sa sinaguga sa tanang adlaw nga ipapahulay og nalukmay niya mga Hudiyo ug ang mga Kristyano. Mao ni ang atong makatunan diya sa balang kasulatan nga dili ta mo hunong sa pagpambit ug pagtubag, pero di ginato malimtan nga dili ta mo das-das sa pagdahog mahait nga espada nga mga samad ng uban bisag doon na pa'y ingno nato doon itaming. Bede yung espada kung isigutan nasa 4:12 sa Hebrehanon. Ang pung sa Dios mahait pa sa espada ang duhay suwang. Niya itong paminahon si Carlo Badinas, atong one of the very diligent and articulate speakers mga batanon. Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Sok og maayong gabi kanimo Brad Sok og sa atong mga suki nga tig paminaw niini nga to ang programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF Radio Puwersa. Unya sa dili pa day ko mangutana Brad Sok, greetings nako kanunay sa atong kauban sa buhat si Brad Michael Cabonilas, si Brad Romy Hinson og ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Ug kanimo Brad Makong Mangyaw. Mayong pagpaminaw og kang Brad Fred Tundag. Mayong pagpaminaw paglantaw Brad Fred. Ang akong pangutana Brad Sok kay
nagaduol man gyud ang ato ang paghandom nining kamatayon og pagkabanhaw sa ato ang Ginoong Hesukristo brodsok. Mao man na nga nganong magsaulog tag Semana Santa kay gihandom nato ang iyang kamatayon ug ang iyang pagkabanhaw. Ang akong pangutana ani brodsok, kung si Kristo brodsok nagpakamatay tungod og alang kanako kay giluwas man gyud niya ang tanang mga tawo brodsok. Unya kung nagpakamatay siya brodsok tungod og alang kanako gumikan sa akong sala, ang akong pangutana brodsok, nganong makasa pamantagbalik brodsok nga gipakamatya na makata ni Kristo, gihugasa naman kahata sa iyahang dugo, pinagi siyang kamatayon, ngano ang tao brodsok makasa pa magbalik brodsok? Dili pa dito hingpito ang iyahang pagpanghugas brodsok aron mapapas atong sala. Palihog ko og pagpatinaw ani brodsok. Salamat kayo, Carlos, imong may nga pangutana nga humanatatob sa ni Kristo ngayang grasya nga gi agas sa iyang lawas dugo nga nagkahulugan sa grasyang makasantos o kita napasaylo o magpabilin nga andam Ginoo sa nga nangapukan niya sa daan nga kung sila mubalik kaniya iya pasiloon. Pero nganong makasa magyapunta muna yung pumunta na sa unang suwat ni San Juan uluhan 3 tudling 9, gipanganak na mo sa Dios og ang binhi sa Dios naa na kaninyo. Makahimo kamo paghunong sa pagpakasa kay gipanganak na mo sa Dios. Ang binhi sa Dios naa na kaninyo. Busa makahimo kamo paghunong pagpakasa. Si San Pablo sa 1 Corinto 15:10, ako kaniya mahugaw dautan mabangis. O sa katao nga dili mahadlok paglapas sa balaod sa Dios. Pero naibalik ako. Nabago ang akong kinabuhi. Dili tungod kanako. Apan tungod sa grasya nga niya kanako. Mao nang ipasabot og binhi. Mao nang ngalan natog da sanctifying grace. Sa man ang sanctifying grace? Sa 2 Pedro 1:4, ang grasya makasantos maong gahum o kinabuhi sa Dios nga ihatag kanato. Nga makalig-on kanato, mugiya kanato, makalpalipat ta sa mga makaiibog nga lances ni Satanas. Sa 2 Corinto 11:13-15, ang yawa magpakaanghel sa kahayag. Mausad ang iyang mga instrumento magpakaanghel sa kahayag. O lagmit ni ining pagpakaanghel sa kahayag nga yawa niya ay doon ay angelic mask. Mapukan ta. Pero mao na sa Sirach 21, versikulo 1-2, mingon si Sirach, gusto ka ba nga dili makasa? Likay sa okasyon sa sala. Mga dapit, mga tao, nga makatukmod nato papagasa. Doon ay mga group of mga millionaires nga mga sugarol. Ya doon ay mga amigo nilang bagong nilang hitagbuan niya. Di manugal. Kuyog lang na mo, malingaw lagi ka. Di kasi kung tao ng tao kay balibad pa. Huwag po beriman. Siya ay di ay kuhan 20 mil puhunan sa ni. O si, tagan pa kagpuhunan. Hangtod nga makakatoon kay tingali uluhan siya makadaog. Pero di ay mga laang to. Mao na nga likayan ta na. Ya doon ay usa ka dapit dito sa kauluhan nga imported. Nutan ako itong kong amigo. Diin magkadong. Kaya doon na may meeting niya to sa kining mga konsyales. Iyo siya, dito ko si imported. Ako, saan na imported? Doon na tingali mga palitono ni mo dito mabuhat sa gawas. Dili na sukoy, kay ignorante gani mo. Mga guwapa kayong babae. Doon ay mga Spaniards, doon ay Vietnamese, doon ay Chinese, napagani American, nahidag ang Pilipina, guwapa. Pero arigid mo mipili sa imported. Nakukuyawa na no. Sakay tagaroon na nung makras. May impirno taniya na. Sige lang siya katawa kay mo lagi. Na ata pagpaduol sa okasyon sa makasa kita. Kung na ito makauban, tukmod nga na ito pagpagkasa, niya di ta ka maumusagang o mulikay, mo nang iklaro yun ni Sirach. Kapitulo 21, 1-2. Gusto ka ba nga makahunong pagpagkasa? Likay sa okasyon sa likay sa tao, mutukmo ni mo pagpagkasa, sa dapit, o sa mga butang. Sigag dadag armas nga 45, niya way lisensya niya,
labtikan kang nga tao nga way hinungdan, malapsan din sa armas nimo. Kaya kada magkag-armas. Pero guwa kay armas, manguros lang kay, salamat sa Ginoo, dungagi pa dong, pero likay na ko. Way, may tabo na to. Kaya likay mata. So, avoid the occasion of sin. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, mingon si Kristo nga, 26:20, ningon si Jesus, gusto ka ba nga dili makasa? Ampo kanunay. Pagtukaw kanunay, ampo kanunay, ampo kanunay. Sa 1 Timoteo, no, 1 Tesalonica 5:17, pray without ceasing. Ampo kanunay. So mo ni nga atong ikatubag nga saon na to nga magkasa magyapon, pero ningon lagi San Juan 1 Juan 3:9, kamo gipanganak na sa Dios. O ang binhi ni Kristo naa kaninyo. Mahimo na mo paghunong pagpakasa. So repeat kanang binhi ni gisgutan, the sanctifying grace. Grasya ng makasantos. Nga kunaan na nato ganahan kita mo magsugo, nindutan ta mo simpa. Nindutan ta paubos, nindutan ta mulikay sa mga dautan. Mo nang sanctifying grace, makapabalaan nga grasya. Ngayon na nato. Sa mo nang ikapaambit tubag sa mga tana nga gipada nga gibasa o litok ni Brad Carlo Badinas, yaman si Mando Aquino ato sa Mabinaw. Salamat Badsok ug may gabi sa tanang kapaminaw sa atong matul-anon nga programa nga ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Badsok, diretso ko sa akong pangutana Badsok. Badsok katubang dito sa kuan Badsok ba sa nasod sa Portugal ba nga katong kuan gani sa kuan sa Fatima katong sa tuig 1917 nya kuan to Oktubre man to. Mamay na kuan na ko sa kasaysayan dito na amo na sa kuan na kisgutan man na sa among grupos charismatic nga nagpakita si Mama Mary Badsok bang si kuan ba katong tulo ka man nagsuon ba nga gipakita ba kato sila Badsok ba wato sila mahibong Badsok nga kadugay na atong kuan si Mama Mary dinhi pa man to sa kuan dinhi pa man to sa kalibutan sa tuig 33 nga nagpakita siya kuan dito sa kuan Portugal Fatima nga wa gyapon siya matiguang ba. Ang akong pangutana Badsok og dunay ordinaryo tao nga ingon ana ba Badsok ba nga kuan ba Badsok ba nga bisag kita Badsok ba kuan kanang para na to Badsok mo ikahibulong man na to kuano Badsok no nga kadugay na anang kuan pila na katuigan nga nang labay unya murag way pagkakuan ba way pagkakausaban ba murag way pagkatiguang ba kato sila Badsok katong tulo ka mga bata nga managsuon nahibong ba to sila Badsok nga si Santa Maria mao gyapon kuan kanang wa matiguang ba. Wata ka pangutana na kay adto tatan yung itong buhibat. Dugay na gaya na. Wasad ba bulgar nga nang hanggang nga pila na ka gatos katuig edad ni Santa Maria Marugyapon. Wala masuod sa mga nobinaryo ug has mga pahayag. But the truth of the matter which the Bible says nga didto sa langit din at matiguang. Wala din na ito pangutan untong to ka mga batag na nakuan mo na hingangha mo. Wa mo sa dito niya to sa pagputana yang ila sa mga libritong nagsaysay wa man padayag ana nga nanghinga sila nalipay hinog dako ug nakaila sila nga mao sa nagmahal nga birhen Santa Maria sa laing bahin ingon pa gani itong mahal nga birhen, my name is Immaculada Concepcion nga ko nga Immaculate Conception sa mga 1845 sa panahon nga dunay mingan debate o sinukli ay sa makatarungan nga ang Birhen Maria wa bagay buling sa sala o doon na ba muna nga ang nidaog mao gyud ang nisigutan sa balang kasulatan o kadtong pagpadayag ni Santa Maria o she manifested her name Immaculada Concepcion pusa dito sa langit wa nay tiguang na sa Isaiah 65. Wala tayo makita nga bata nagkamang kay kinanglan pa ning mga kaabag nga mo atiman sa mga bata. Wala tiguang nga mabutog sa kagatos nga magkurug-kurug na. No,
it is always, the age is always now, N-O-W, kanang karon nga di mo hunong, karon nga di mo usab. Sabot, nga itong kinabuhi, everlasting life, at that means everlasting youthfulness. Muna nga di na maninguha kitang malangit kay kung mamatay tang tiguhang na dito sa langit, dili na matatiguhang. Nga itong edad karon nga way pagkausab o way pagkahunong. Carlo Badenas. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa mga pangutana gikan ni Brad Mando Aquino. Unya mayong paglantaw din ni Kil Bukan Balinas Danau. Salamat Brad Sok sa katinawan sa pagpamahayag mo. Gandang pakinggan ang kapahayagan. Salamat Brad Sok. Unya dunay pangutana diri Brad Sok gikan ni Benjamin Romano Abrilia. Mayong gabi Brother Sok, ang akong lula Brad, Katoliko ni siya sa una, Brad. Ningon siya nga sa Katoliko ra daw siya magpabilin, Brad Sok. Unya karon ibalhin sa born again. Brad, unya nanaot pagyud siya sa Katoliko nga ang Birhen Maria daw, Brad Sok, manglakaw daw na madugay. Brad, unya Manglakaw? manglakaw, Brad Sok. Gusto mo nang manglakaw? Kanang mga ribulto, Brad Sok ba? Yes. Manglakaw daw na unya muaso daw, Brad, ang ilang mga imahin. Palihog kog pagpatinaw ani Brad from Benjamin Romano, Sitio Aper, Barangay Tagbibi, Liti. Ang mahigyod labing maingin nimong buhaton, Benjamin Romano. Mahigyod ang pag-ampu kay maka hinuktok ka siyang kaunahang panahon o mga tuig si mong inahan. Usa ka ingnon na to, mainiton gyud siya pagtuong Katoliko, sakop sa Iglesia Katolika. Pero matod pa karon born again naman. Kanya may born again lang ang ordinaryo kundi mo atake pagyud sa mahal nga Birhen. Tungod siya mga ribulto, mga santos nga naa sa Biblia. Laban na sa Biblia. Muna inungdan nga doon ako'y gipangutana nga doon na ba'y templo sa Diyos nga mabasa sa Biblia, doon na ba'y templo sa Diyos dito sa Jerusalem nga way linilok nga larawan. Di ka kikita usara man sad ang dakong templo, usara ka dakong templo sa Jerusalem nga daghang kayong mga linilok nga larawan. Sulod niini dunay altar. Larawang kinilok sa anghel, kerubin, larawan sa tao, mga balaan. Kung napay simbolo ni Kristo, the young lion, symbol of Christ. Pinadayag 5:5, the great leader, the Lion of Judea, Christ. So na simbolo dito ni Kristo. Nay larawan sa mga santos. Nay larawan sa mga anghel. Ya gisugo man sa Ginoo, dili man ingon nga ibutang-butang lang diha niya, wa na kapuslanan. Atong mabasa sa Exodus 25:18-22. Moses magpahimo kag sinalsal kinulit nga larawan. Sa duha ka dagway sa anghel o kerubin, ibutang nimo masikakilid sa altar kay naa ko diha. So, ang Ginoo gyud mo'y nangunay pagsugo nga dunay larawang linilok. Di man ta kaingon nga sipyat sang Dios da. Nakasala sang Dios da kay nisupak man siyang sugo nga di magbuhat og larawan. Kanang dili sige mga larawang linilok nga dili ibabutang sa altar sa Dios. Sunugon og dugmukon hinuna. Mao na mga Diyos-Diyos, larawan ni Baal, Belfior, Diana, Hopeter. So kining mga larawan sa mga Diyos-Diyos, dugmukan ninyo. So mao na sunog pag yun. Pero doon na may larawan nga sunog, gidugmuk. Larawan sa mahal nga Birhen, larawan ni Jesus, Santo Niño. Nya ideyo sa kaburnagan nga babae, dito ni sa Cagayan sa Mindanao, nga bagong na born again, nga dilaab ang kasuko niya ng mga linilok nga larawan. Natulmatong naghikay siya, may man makapalit, makahipos, makapang tigom o mga layang kahoy, ang larawan nga mga kahoy, larawan ni Santo Niño, larawan sa mga santos, iyang gibuka o mao'y iyang gisugnod sa giluto o gihikay niyang panihapon. Yan ikalit man to pagkagabiin ng dako nga hinayraman ng uwan, pero dako kayong tubig nga miawa sa kanang dakong sapa luyos katedral sa Cagayan. Ya dunay balay dito nga pila ka buok diya sa Daplin nga anod
Og lakip tong babae nga nagbugha. Mo tong paghuman na sa bagyo nagadto sila sa kining baybayon aron pagpangita sa lawas. Nakita ang lawas niya itong babaeng gibugha niya ang mga santos. Pero wa magkitingo madali kay na igo sa talinggam nga kawayan. Dili ta mingon nga mapanimaslanon kay Ginoo. Pero doon ay may everything that happens, we can glean lessons from it. Doon na mag-leksyon nga ito makuha niya na. Nga dili ang Ginoo gusto nga pasipalahan ang iyang templo nga doon ay larawan. Suko siya, namas Biblia. Salmos 34, versikulo 4 ngadto sa 9. Salmos 34, versikulo 4 ngadto sa 9. Mingon ang Diyos, ang ako makaaway, nagdag mga martilyo, maso, sud sa kong templo. Dugmukon nila ang akong makinulit nga larawan, matod pa sa Diyos. Sunugon nila ang akong balaan nga mga simbolo. O niyo na Ginoo sa Ezekiel 28:18, kadtong nagkapasipala sa mga balaan nga dapit o sa mga balaang butang, sunugon ko sila. Tiyan mo na? Ginoo yung nagsulti na. Basahan lang. Dugduda mo nga tumutumo ta. Salmos 34, versikulo 4 nga sa 9. Ezekiel 28, versikulo 18. Yamo mo ito gihimos taga Betsemes. Ilang ikaw atong kahon, arka, nga doon larawan sa kirubin. Yasod sa balaang kahon doon ay sungkod ni Aaron. Nga gigamit sa ni Moises agad sa kabuton sa Ginoo nga nagdaghimong mga milagro. Kanya dito sad ang papan sa bato nga kulitan sa napu kasugo sa Dios. Ug atong salin nga mana nga wa gid madunot. 40 ka tuig nga giamuma sa Dios sa uwan sa mana, nabuhi ang mga Israelitas nga iyang pinangga. Pasipalahan man, patiran, giludan, uban pang mga mahugaw nga buhat. 50,000 sitinta ka mga tao namatay. 1 Samuel 6:19. Unang libro ni Samuel, kapitulo 6, versikulo 19. 50,000, 70 ka mga taong nangamatay. Silang pagpasipala sa mga balaang larawan nga gipahimos Ginoo. Mo na nga, mabasa na to nga ang Ginoo mo padayag siyang milagro, padayag sa iyang kabubuton nga ang iyang gipahimo, gipabuhat nga linilok nga larawan, dili pasipalahan. Yawa man nagipinig na atong mga igsoong uban. Nga malarawan ng mga santos, katong mga larawan sa mga Diyos, yes, dugmuka na. Pero ayaw hilabtig pasipalahi ang larawan sa mahal nga birin, inahan ni Jesus, larawan sa mga santos, kay kana Wisdom chapter 6 verse 10. Libro sa Kaalam kapitulo 6 bersikulo 10, ang mga butang nga balaan nas paggamit aron mabalaan sa ka. Ang mga butang nga balaan nas paggamit aron mabalaan sa ka. Muna gisultis Ginoo. Buot sa pagtahon ba? Dili nato simpahon ng mga linhilo nga larawan kahoy ug simento ba na? O dili ta maghimo niya na nga ato ng simbahon. Kapan we are told by God nga ato ng tahuron. Nasa Leviticus 19:30, ngayon Ginoo, tahura ang akong mga sanktuaryo. Mga butang sanktuaryo. Unsa ni mga butang sanktuaryo? Mao ng mga larawan. Naa sa Jerusalem. Ang templo sa Jerusalem nga iya sa Dios, doon ay mga linilok nga larawan. Mao nang ningon to si George Turrefield nga ako bradsok nagahukom gyud ko nga mubalhin kog laing relihiyon. Tungkol sa larawan. Mubalhin kog laing relihiyon. Kung doon na gani templo sa Dios nga way larawan, nga linilok nga larawan sa mga balaan, mubalhin ko nga to sa laing relihiyon. Mo na tinuod sakto na iyang gisulti kay ang balay sa Dios gustos Ginoo mailhan. Dili nga mahimo lang murag budiga, murag butanganan sa mga kupras. O usa lang kadapit nga sayawanan ba? Gibutagan gini siya sagrado nga mga larawan. Magpahinomdom ka nato nga dapit na sa pagampo, dapit nga balaan. 11:4 sa Salmos, God dwells in His temple. Ang Diyos nagpuyo diya siyang templo. Salmos 11, versikulo 4. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Benjamin Romano. Unya maayong paglantaw di ay ni Brad
Jan Juna, maayong paglantaw Brad. O kanimo Maria Sanita Mundoy Librando, maayong gabi Brad Sok. Naminaw mi sa radyo from diri sa Chapwise. Salamat Brad. Unya dunay pangutana diri Brad Sok. Gika ni G. Juan Stupa. Maayong gabi Brad Sok. Mangutana lang ko bahin sa divine position o demonic position. Unsa may kalainan ani Brad Sok? Watching from Bugo, Cebu. Mo niya pangutana Brad Sok. Kanang divine position nato nang itandi sa demonic position. Amot sabot ang divine position. Nga gigamhan ba ta sa Holy Spirit? 1 Corinto 3:16, do you know that you are the temples of the Holy Spirit? The Holy Spirit dwells in you. Muna sa diha nga, mabiya na ta sa sala. Nagpuyo ta sa limpyo butan nga kinabuhi. Masimbahon ta, kalawatas mahal nga lawas ni Kristo. Human sa usa ka may pagkumpisal. Niya magpuyo ta sa kabuutan pinagi sa pagtabang sa kabus, mga alaot nga nalibot na to, nga utro mo sa kong kabus bay, hindi ko kahatag ni mo. Ingo sa Ginoo, ug jutay ra sa ikahatag. Pero daghan ka, tagi sa daghan. So mo pa na, mo mamugos ng Ginoo. Basta pagkita ta sa itong pagmahal, pagigugma sa mga kabus, o pagtultol sa mga kabataan sa pagtulunan sa Ginoo. Labi na sa pamilya sa balay nga. Mudumdum gyud pagpangadji pinanguluhan sa inahan, amahan sa matag hapon atong prayers, atong nandan. Ya, tudluan sila sa matang mangaon, maghisgot-hisgot sa mga pagtulunan sa Dios. Nga dunay Dios nga nagbuhat sa langit ug siyota. Dili makita pero ang iyang mga gibuhat nakita nato. Uban pa. So, mao ni ang atong nga natong tamdanan nga puy-an ta sa Holy Spirit. Munang possessed by the Holy Spirit. Pero munang negative munang possessed by the demon. Kanang sudlag demonyo, munang ana sa normal panghunahuna. Sigang mata, nya kusgan kayo, wild kayo, magbulintong, kamang, ambak, nya damag ang mga paril, nya di gud mo unsa. Kusgan bagyo kay panglabay lang ang mga tao nga mo pugong sa mga tao nga possess sa demon. Samtang ang divinely possessed, ang Holy Spirit, ang kabugnaw, kayo, kamapabisanon, kamay gugmaon, kamapailubon, kamapasayloon, pagkamay natagon, o pagkadili, mangita og mga kasamok, o gubot, kanunay kalinaw, o pagkamay natagon, o kamapinasayloon, ang pagpaubos, o ka matinumanon gyud sa sugo sa Dios. Muna iti mailan nga malipayon ng usa ka tawo kay naa ang Dios kaniya. Muna yung mga sign, external signs of divine position. Ang Espiritu Santo Ginoo na kanato. Carlo. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo gikan sa pangutana ni Johan. Salamat Brad Johan. Unya mayong paglantaw ni Esteban ni Garda. Good evening Brad Sok, watching from Takuran, Zamboanga del Sur. O maayong paglantaw po ni Ninoy Navarrete Bihik, maayong gabi. Unya ato ding isunod Brad Sok, usa sa atong kauban si Brad Dinis Abarkis, maayong gabi Brad Dinis. Mayong gabi kanimo Brother J. Carlo Badinas, Brad Sok Fernandez, mayong gabi. Ug also greetings nako Brad Sok sa Mandawi, si Attorney Mark Johnson Cesar, si Brad Alan Tanggapan, ug labi na gyud diha sa Tungkop Minganilla, si Kapitan Jerome Gabrieles, iyang kauban ato ang amigo nga minister si FD Brad Edwin Paragoso. Mayong gabi kaninyong tanan. Brother Sok, ang akong pangutana, kagahapon sa Plaza Independencia, dunay usa ka laiko nga nanudlo nga dunay duha ka persona si Kristo. Dunay divine person o dunay human person. Matod ba niya Brother Sok nga katong ginansang sa krus mauto ang tawhanong persona o dili ang divine person. Ang akong pangutana ni Brother Sok, sa panudlo sa simbahan labi na gyud sa dogma, pila man gyud ka persona si Kristo? Kini bang divine person or duna ba siya gitawag nato og
Doon na mong ko'y makapasalaang ba, dili siya kining na hanig sa pagtulunan sa Biblia ug sa mga dogmatic teachings of the Catholic Church. Kay, kung sa may persona, dunay sa labutan o kabubuton. So, ang pagkatao ni Kristo, dunay sa labutan o kabubuton. So, matintal pagsulti, then the human Christ is also another person. Yang iyang divine person kanang gikan gyud sa amahan sukad suway sinugdan. Naman na sa page 36 sa Fundamentals of the Catholic Dogma. Nga ang Diyos amahan nagpahimugso ni Kristo. Pero kanang pong pagpahimugso, wa magpasabot nga nag-una ang amahan na wahing anak. Dungan sa way sinugdanan, dungan sa way katapusan, the Son and the Father. Unya, dayon ang dugma nagingon nga, the Father is eternal. And what is the meaning of eternal? No beginning and no end. And the person of the Father is God. The Son of God, Jesus Christ, siya anak sa Diyos. Ug siya sa Diyos. Ug siya kay eternal man, way sinugdanan, ug way katapusan. And he is also a person. Muna ang tintal nga may tabunga, duha gyud persona ni Kristo. Persona siya ang pagka-Diyos, persona siya ang pagkatao, kaya ang pagkatao doon na may salabutan, kabubuton. Kana, giiway sa simbahan ang kangiob ug kangitngit sa sinayop nga pagsabot. Nga, ang gusto niya na nga, there is only one divine person of Christ, being God, the Son of God. Doon ay salabutan ug kabubuton, yet Christ as a person has two natures, being God and being man. Muna being man, although it has the mind and also the will, but it is subject to the divine person. Usare persona sa Ginoong Kristo mo na divine person. Yang iyang pagkatao, doon ay kinaiya sa pagkatao. Na kay tao man doon ay sa labutan o kabubuton, pero siya nalangkob sa usara ka persona sa iyang pagka-divine person. So, dili duha ka persona ang anak kay maupat naman persona. Sa ngalan sa Mahanos sa ka-persona. Sa ngalan ni Jesus nga persona. Yan napag persona sa pagkatao. Napag persona Espiritu Santo. Upat na ka-persona. Bunggo ng isultin sa nawan. There are three that be recorded in heaven. The Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Yeah, usmo na nato. There are four that give testimony in heaven. The Father, the Son, and double person, the Holy Spirit. Upat na ka-persona. Muna nga, dili ta pasaag. Dili ta mo pada sa mga sinayop nga pangunaw na. Because that is self-interpretation. It does not respect the Bible. And also does not respect the dogma. Because ang dogma na tuningon mga usarang Diyos na ito ka persona. Amahan, Anak, Espiritu Santo, tagsa-tagsa nila individual, pero usara ang ilang kinaiya. Usara ang ilang pagkaway sinugdan. Usara ang ilang gahom. Usara ang ilang kinaiya sa pagka-Diyos. Kung patyon ani mong usa, ang persona ba sa anak, patay siyang amahan, patay siyang Espiritu Santo. Kaya usara man na sila. There is only one Godhead of the three divine persons. You kill the Son as divine person, and it is also included that the Father and the Holy Spirit died also. No, sir. Do not do it. Because the Bible tells us, very clear and candid, ang Diyos mo'y naghatag kanatog timaan. Ang usa ka bata, gitagag kagahuman, gitungtong siya nga baga, o kining bata tawgon og kahibulungan magtatambag. Tawgog Diyos. O kining bata tawgon og amahan nga walay katapusan, amahan nga walay katapusan, amahan nga walay katapusan. Kung patyon na nimo si Jesus, nabungkag Biblia, wa na mo tuog Biblia. Kay Isaias 9:6 giklaro magyud. Kining bata paganganlan og Diyos magtatambag, amahan nga walay katapusan niya matapos diay. So, who is abiding or defying the Bible? Kinsa may nagsunod sa pulong sa Ginoo o kinsa man ang nisupak sa pulong sa Ginoo? Katong mingon nga ang Dios namatay. Klaro na to. Nga si Kristo doon ay duha ka kaniya. Ang mga bishops, kung sa peligro kay mga obispo, mukuyo ka ng God died literal. Kaya ka ng God literal, nana sa katikitik sa God died.
Question 4, answers 5 and 6. Kanang God died, unsa mo gyud namatay diha? Tubag, kanang God died ang namatay, mao gyud si Jesucristo, ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Ang namatay mao si Kristo nga Dios. Sunod nga pangutana, unsa may kahulugan nga God died literally o God died literal? Kanang God died literal, tinuod yun ang Diyos na matay, nawad ang ginhawa na matay, nawad ang kinabuhi. Imagine that. That is tremendous error. That is somewhat trampling down the message of the dogma. Sa may dogma, God has that absolute immutability. Ang Diyos doon ay absolute immutability. Unsam ng immutability, dili mausab. Unsa man ang absolute, sigo gyud nga dili na siya mausab. Napagoy Diyos nga mausab. No, because God has nothing to divide and to fraction. So therefore God is always is and has no death. Pero ang iyang pagkatao ni Kristo, klaro man na mo manay purpose of hypostatic union. Nga ang divine person ni Kristo doon ay kinaiyas pagkatao. Siya Diyos, na kiniiyas pagkatao, nasa na kiniiyas niya ang pagka-Diyos. Aron nga doon ay tuko nga muagas pagpahibaw sa kangilingig sa atong sala nga pagabayran ng mapait nga kamatayon ang iyang pagkatao na matay. Pero diha ang iyang pagka-Diyos nga matod pa sa Teaching of the Catholic Church, page 168, the divinity unimpaired, though he suffered a great and real death in the flesh. So may binisya niya na. Ng divine person ni Kristo, yun na maon sa unimpaired, wala madanyos, wala mamatay. Bisan pag nitilaw siya sa kamatayon siyang pagkatao. Muna tinuod, muna dili na tuusbon ang dugma. Makagubot na sa tibok kalibutan. Makagubot na sa Santa Iglesia nga nagtudlo na nga that God died literal cannot be accepted. Kaya ila masang giuyunan. Ningon sila ay sa page sa mong question 4, answers 5 and 6. Isumpayan nila. The words God died literal cannot be found in the Bible. Tiyan mo na, ila pang gi-admitir. Nga kanang po nga ang Diyos na matay literal din na mabasa sa Biblia. And that cannot become a dogma. Because there is no such a dogma without the foundation of the revelation of the Word of God. Way mahimong dogma. Kung way sukaranan sa Biblia. Yan, igo naman ilang i-admitir nga di igo naman dogma. Kaya the words God died literal cannot be found in the Bible. Usa, dili na ito ihagad. Uy, ito lang nagyan, dili na magpasagad kay mga bata nakatuon na. Unsay Diyos dong? Ang Diyos, nga itong amahan, nga langit noon magbubuhat. Espiritu. Unsay Espiritu? Walay katapusan. Mabuta na panahon nga, ang katikisis mga bata na usab na, unsay Diyos, ang Diyos, magbubuhat na to. Ang Diyos namatay. My God. Nausap ang atong katikisis. Mga hinigugma ko mga iso, importante mong gunin mo na nga, Sirach 4:28. When you discover my truth, God says, defend it, and I will be in favor with you even until your death, when you defend my truth. Sirach 4:28. Kung ikaplagan mo nga akong kamatuoran, labanin na. Bisan pag ikalas ni mo imong kinabuhi, ayaw kahadlo. Kaya kumulaban ka ni mo hangtod sa kamatayon. Mamanig isulti. Naman sana sa Wisdom 14:30. Libros kinaadman, Uluhan 14, versikulo 30. Ningon ng Diyos, I will punish the two violation. If man teaches erroneously about myself, and if he worships idol, I will punish these two violation. Kasi pong sa Kaalam 14:30, kung doon ay magtudlog sayop, may tungod ka nako ng Diyos. Tudlog tag sayop, bahin sa Diyos. Niya magsimba tag Diyos. Yung silutan ko na tungod sa duha ka kalapasan. So, erroneous man na. Nga mutudlo, ang pagka-Diyos ni Kristo na apil pagkamatay, how could it be? He is God, He is eternal, He is Spirit. Nasa 1 Corinto 15:45, si Kristo Espiritu. Unsa Espiritu niya? Ang iyang pagka-Diyos, busa dili mamatay.
Unsay pong sa Santo Papa, unang Santo Papa, infallible San Pedro, 1 Pedro 3:18, si Kristo namatay sa iyang unod nun nga kinaiya. Si Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Pero buhi si Espiritu. Tiyan mo na? Muna nga ito ning ibalik-balik dili kay nasuko ta nga giyatakan ang pong Ginoo, pero ni volunteer kita kay gugmatas Ginoo. When you discover my truth, defend it. And I will in favor with you, even until death. Until your death. Kung kalagan mo nga kung kamatuuran, labanin na. Kay labanan ta kabisan hangtod sa imong kamatayon. Ug kadtong nagtudlog sayop, may tungod ka nako, ako ng pagkasilutan. That is erroneous teaching regarding God. Sayop nga panudlo, may tungod sa Dios mo ng erroneous teaching regarding Him, regarding God. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa mong pangutana. Unya mayong paglantaw diay ni Arman Di Jigrit, good PM bro, o kang Edison Di Miguelio. Salamat og mayong gabi. Dunay pangutana diri Brad Sok, gikan ni Rin Blue. Good evening Brad Sok. Dako akong kalipay nga ikaw ang makatubag. Brad Sok, ang akong pangutana mao kini. Ang Dios walay sinugdan ug walay katapusan. Apa niingon siya, ako ang Alpha ug Omega, na ako ang sinugdan ug katapusan. Duna day siya'y katapusan, Brad Sok. Paliw ko pakik-explain, Brad Sok. Salamat. Ang pagingon nga ako ang Dios walay sinugdan ug walay katapusan. Namnas bala ang kasulatan na sa Salmos 90 versikulo 2. Ikaw Dios mauna, wa kay sinugdan ug walay katapusan. Salmos 90 versikulo 2. Naa na sa Biblia. Pero kanang naa sa Pinadayag 21:6, nganingon ang Dios, ako, ningos Kristo, ako ang Alpha ug Omega. Ako ang sinugdan ug ang katapusan. Ang buti pasabot niya na ang sinugdan ug katapusan sa tanang butang nga gibuhat gikan na niya. Ang tanang mga butang nga dunay sinugdan ug dunay katapusan kabubut-o na nga gikan niya sa Dios. Mo ang Alpha ug Omega. Pero siya dili nga adunay sinugdan ug dunay katapusan. Mo na pingon, I am the Alpha ug Omega, ang meaning ana ako ang tinubdan sa tanang mga binuhat nga dunay sinugdanan ug dunay katapusan. Ug dunay sa akong gibuhat nga dunay sinugdan ug way katapusan. Kanang kalag o espiritu sa tao. Dunay na sinugdan pero asa nay katapusan. Mo nang tubag sa pangutana, kanang pag-ingon sa Dios, Alpha ug Omega, akong sinugdan o ang katapusan, sabot siya sinugdanan sa tanang binuhat. Siya sa katapusan nga dungguanan sa tanang mga binuhat. Pero siya mismo, way sinugdan o way katapusan. Salmos 90 versikulo 2. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw sa maong pangutana. Unya maayo ding paglantaw ni Peter Lapuha Leones watching from Carmen, Davao del Norte. Salamat bro. Unya Brad Sok, mangutana ko, palihog ko paki-explain sa Juan 4:23-24 kay matud pa nila wala na daw kinahanglan na ang rebulto. Palihog ko tubag Brad Sok. Ang San Juan 4:24 nangingon nga ang Dios Espiritu. Simbaha ang Dios pinagis Espiritu o pinagis kamatuoran. Ang Dios Espiritu. Sakto man na. Ang Dios magagahom. Magbubuot. Iya man ang pagbuot. Kanang mga rebulto nga naa sa tong simbahan, iya ang pagbuot. Dili na katong mga Dios idols. Kaya matod pan San Pablo, what is an idol? That is nothing. Unsa ng mga Dios, wala na. Kay mugna ram na sunahuna sa mga tao, magbuhat sila larawan niya. Kanang mong larawan ni Baal, Belfior, Diana, Jupiter, uban pa. Isipon nga Dios. O doon na patay doktrina, kanang larawan ni Santo Niño, larawan ni Santa Maria, mga santo, San Vicente, San Roque, Santa Teresa de Avila, Santa Catalina. Nga isipon na tong Diyos, wala man. Naman na sa Catechism of the Catholic Church. Catechism of the Catholic Church. 12:20. Nangingon nga, kung mag-ampo ka magatubang kag altar, sama sa maghimos mga Hudiyo nga mga Kristiyanos, sama ni San nila ni Moises nga nagampo magatubang sa altar. Ningon ang Ginoo, ayaw paghunong diya si mo makita nga larawan.
ilahos ngadto sa gilarawanan. Muna panudlo sa Iglesia Katolika, wa mingon ang puin naglarawan. Magtubang ka, just due respect as the presence of God. But do not stop looking at the images, but proceed to the person whom the images represent. Lahos ngadto sa gilarawanan. Maong Diyos, mga santos ba, kasangpita, panabang sa mga santos. Nabas Biblia, nasa 16:27. Lucas 16:27. Nga si Abraham dito na, namatay. Diha na siya sa himaya sa Diyos. Ug usa ka tawo nagampo kaniya. Amahan nga Abraham. Nagampo ko kanimo. O amahan nga Abraham. Nagampo ko kanimo. Giampuan si Abraham. Ngatuan na sa langit. Santo sa langit. So kampuan, masangpit na to ang mga balaan nga mutabang ka nato. Na sa Lucas, panghitag abyan nga mutabang kanimo. Sa panahon nga tawgon ka, ay abyan nga mutabang kanimo. Na nasa Lucas. Dagang salamat Bradsok sa maong pagpatinaw sa maong pangutana. Maayong paglantaw ni Nina Billy Hautupat, maayong paglantaw o ni G Maraon Hakuba, maayong paglantaw. Unya dunay pangutana Bradsok gikan ni Olivar Iranio. Maayong gabi Bradsok, akong pangutana kining bunyag sa IFI balido ba kini? Palihog ko pagpatinaw Bradsok. Kanang IFI ang kumplito nga kahulugan na Iglesia Filipiniana Independiente. Iglesia Filipiniana Independiente. Sa ito pa, Iglesia sa Pilipinas mabarugon siyang kagalingon. Independent ba? Wala ka ng ilang bunyag o uban mga bunyag, dili lang ta mo manghukom, no? Kay mani kanang ang bunyag ra ba mo nga nang absolutely necessary, no? Muna nga bunyagan ang bata, absolutely necessary. Kaya ang bata doon ay salang mortal, binyal? No. Ang ilang salang panulundon. Na sa Malagang Sulatan, maguntugon, 1 Corinto 7:14, ang gagmayng bata doon ay kahugawan. Dili na kahugawan buling sa lawas, kay liguom ng bata ay katawo na ang kalag sa bata. Walay grasyang makasantos. Marang bunyag, pinaglanon yung kayo. Kung sa gani ka Muslim, nga doon na si amigong Katoliko, suod kay sila, ni duo siya sa iyang amigo, kay ito ako sa ospital. Yang iya din asawa at iyang amigo, nanganak niya blue BP, himatyo ng bata. Niya, kato sila kay mag-exchange ba sila, kato iyang amigong Katoliko nga, ang bunyag gikinanglan. Nga doon na ka-intensyon nga mahimong Kristiyanos. Mugamit kag tubig, yang imong formula, ako nagabunyag kanimo singanin ni Day Juan, ako nagabunyag kanimo Juan sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Palido ang bunyag bisan pa og kining Muslim to ang nagbunyag tungod kay he has all the intention and the right formula in somewhat baptizing the dying baby. So mo na kay kinanglan. Mo na kita di lang ta mo hukuman na kay lagi importante ra ba na unless nga doon naging mo padayag nga erroneous, no? Balik ta ni Carlo Badenas. Dagang salamat Bradsok sa pagpatinaw nimo sa maong pangutana. Unya last nga pangutana Bradsok, Arman Digigret bro, mangutana kong Bradsok about sa propesiya ni Mama Mary sa 2025 nga katalagman. Unsa may patinaw ni Bradsok? Mo niyang pangutana Bradsok. Kanang prophecy that is a miracle. To know what happened in the future is not incumbent to each and every one of us human being. Only the prophets. Mabatangan na nagpropeta, numeros 12:6. Ako nagingon. Ako ang Diyos nagingon sa mga propeta. Nga ako'y pakita kaninyo ang pananahon. Mga damgo nga mo inyong basihan sa pagsulti sa mga umaabot ngay tabo. Matod pa sa Diyos. Wala kanang propesya, milagro na. Yang mahal nga birhen daghang kayong mga propesya niya, prophecies, mayaging mga kapanahonan nga natuman. Mo na nga, with due respect, panguntanag kanang iyang prophecy sa 2025, mamo ko kabasa, nag-unsay content na Carlo. Kabasa ka na, Carlo?
Sa kuan Bradsok sa propesiya ni Ma'am Miri sa akong nabasan 2025. nga dunay Sunod dunay mga umaabot nga mga katalagman Bradsok. Niya ang mensahe ni Ma'am Miri nga pre the Holy Rosary ra gyud. Mo na iyang propesiya Bradsok. Amo, doon na magiging mga pasiuna ang mahal nga Birhen. Nga tuyog tumo nga kita dili mapiktahan, makabarugta. Nga di ta matandog, ug dili ta upukan. Ampos Ginoo say the Rosary, the weapon that we have, and introduced by many saints, nga ang Rosaryo mo atong weapon, kay naaman, sentro man si Kristo niya na. Matag misteryos, sentro man si Kristo. Mao na nga, kinanglanta, nga mangandam, o kanang mga tagna, with due respect, nga matuman na, ready na ta. Kaya di ta madok sa mga katalagman, kay lagi, mga pagsuway na o paglingkon sa atong kakristyano nga may nampuon, katoliko nga masinibahon. Yan sa di pa ta malimot tong Carlo no natay new nganlan na itong recognition sa atong public concerns. Give to the government what is government. Ang mayor sa Talisay, Samsam Gulyas, usa ka batan-on nga mayor, iyang kapika si Congresswoman Rhea Gulyas sa 1st District. Ang ubos ni Rhea Gulyas, Congresswoman, mauning lungsod siyudad sa Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Karkar City, Sibunga, unom ka LGUs. Nga gitabangan sa pag-ayo ni Rhea, Congressman Rhea Gulyas sa daghang mga proyekto, mga ayuda sa mga kabusog sa mga batanon. Iya yung gisabod sa unom Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Karkar ug Sibunga. Yang ato sang mayor sa Talisay maugay iyang dahom. Yang tumiyaging sa adlaw dito si mayor sa Dumlog dito giapo ng daghan kay mga proyekto ug tabang mga ayuda sa mga problema sa yuta, problema sa legal o dito yung mga doktor, doon yung abogado o may tungod sa mga tanom, may tungod sa mga hayop, apil o dito sad ang medical clinic. Konsulta ka, way bayad. Tambal, way bayad. Mga pangibot sa ngipon, galing doon ay desisyon ng dentist nga imton, na way bayad pagkanindot. Mga environment care, business friendly, peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Manang mayor nakadawat ang mga palipay sa Asia Pacific Luminar Awards, pagtabang niya itong mga biktima sa COVID-19, itong makalilisang nga panahon. Niya the seal of good governance, labing taas nga pasidungog pagpalipay sa local government units o Republic of the Philippines Foundation Awards. O niya nakalipay niya kay tabang gyud ang mga councilor, labi na sa Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Richard Choi Asnar, muutan ligdong sad, mapabisanon. Niya uban niya ang mga councilors nga muning musunod, si Digul Gulyas, niya Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako na yung pagumangkon, ligdong ubutan nga tao, dong Rudy, niya Danny Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lester Daan, Licto Bacaltos, Attorney Rocky Bass, o Fee Ilanan. Morning napu ka mga kauban ni Samsam Gulyas sa mga proyekto, council, padayag dayon og mga ordinansa, kung gikinanglan ang ordinansa, labi na sa pagpagawas sa lapi, legal, nga igastos sa mga proyekto sa mayor. Salamat kayo. Ya akong greetings sa akong amigo, si Sulping Algeria diya sa kining San Fernando, nga daghang kay gitabangan, mga kabos. O kanunay siya nga tabang sa mga pari San Fernando, sila si Monsignor Alfredo Ramonelios, si Father Medida, Father Villar, Three Musketeers. Nga tabang yun, o ila sa gibuhi yun ang karitas. Kasi bako doon ay mga katalagman, may tabu sa pamilya, way kwarta, na idaying person, na itampal nga palitunon, way mahimo, dangup sa karitas, San Fernando. O dini sa ato, sugod na masad ang tabunok, sugod na sad og karitas. Kadungog ko giwali sa mga ginahon sa mga pari diya. Mo na nga greetings nga
kini proyekto sa atong Arsobispo iyang Ekscelensya Jose Serapio Palma, kadaghang kay proyekto sa Archdiocese of Cebu. O greeting especially ngadto ni Steffi Ilanan, ang presidente sa Organization of Lay People, Commission on the Leyte, nga lagsik, mapabisanon o matinabangon kayo sa mga kinahanglan nga makauban niya sa Commission on the Leyte para sa apostolate, sa propagation of faith, o uban pa. So, akong greetings sa atong mga amigo diha sa kining niskutan atong lugar. Ya atong si Brad Lindio, Cesar Lindio, si Luloy Fernandez, akong igsuon, greeting nako. O usab nga to ni Sally iyang kapikas. O sa akong manghod si Pidya. Salamat kayo sa imong pagsaulog sa natawhan nimo adlaw natawhan ni Pidya. Ampo lang ko kayo ang tao ko'y ikagasa. Salamat kayo nga kung pagampo mo igasa kanya sa mga atong kaminahal sa kinabuhi. Ug sa akong mga kauban karon si Carlo Badinas, ang inila nato nga dunay kanunay nga very permanent iyang post sa kining Facebook de ug daghan kay mga naminaw sa niya kay lingdong og binutan yung pagpahayag og sa atong mga Catholic Faith Defenders, Brad Ampere, Presidente Adam Ampere, si Brad Tomas Caburnay, ang kapikas, sila si atong amigo dong si Prekilyosa. Chipre Quillosa, si George Turfil, mga EYD, Efren de la Peña. O niya, uban pa nga mga Catholic Faith Defenders nga kanunay yung nagalihok ato sa jail, city jail sa Cebu City. Ngamo diri sa City of Talise, City Jail. Tuwag yun regular kayo nga kung pagpaambit nga to, open forum, o lipay sa daon ng mga kaiksunan na itong na sa behind the bars, doon sa mga rehas, nga doon na sila madungog nga mga pagtulunan, lipay sila. Nga itong pagtudlo, kinasing-kasing, o dili na atake sa ubang mga relihiyo. Salamat kayo. Uban ni O atong mga buotan nga technician Brad Sok, si Brad Dudong Lapi. O ang ato ang mga buotan nga mga Julius Piloto. kaputulan. Kaputulan. O atong mga buotan nga mga manager Brad Sok. Si Father Father Philmar Phil. Phil. Oh. O atong kauban si Brad Dinis Abarquez o si Brad Dominicos Fernandez. O niya. Salamat. Sa ngalan na lang ni Brad Sok Fernandez mga kaigsunan, tagbo tapon niining ato ang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Ang Dios manalangin kanatong tanan. May gabi.